Okay, mayong adlaw karong tanan. Niya po ta sa panglunan ng channel. Okay, magluto-luto na po tag sudan para sa mga diabetison. Mo ni ato ang content perme ang kaigsunan. Pagluto-luto og sudan para sa mga diabetes. Palahi na mo tara no. Okay, panakot ni no. Panakot isagol tanan. Luy ahos Bombay. Tulo ka klase na. Luy ahos Bombay. Mo naman ay di man gastos ning natay gibating diabetic, di ba? Diabeteson ta no. Kay may pinili naman ang atong kanon, gulay ug ang panakot simple lang. Atong paguron. Humana na sunod na to ang gulay batong lang kayo. Dato naman na gamay na gasto naman natay sakit sa diabetes no. Gamay ra gyud. Kay gulay na pirmi hindi na nakapalit og kanang karne apoy di mukaon na karne panagsa ba. Di po ni dili na mukaon. Kaon gyapon. Okay magison nato dili nang kanunay. Nagsaan ang gulay nagi pirmi kanon na to ani. Balag manuga ng gulay basta kay ang kanon gamay ra. Limited na ang kanon na to no kay diet magano ni 1 cup enough. Ingles na po na sakto ra sa usag kananan ang sa cup. Kawat ato nang kargo mo kawat pa ta. Di na problema sa uban. Okay magisuna no. Tangan lang og kuan isda ko duha ka buok. Kabaho ba? Kita ko uban sa karon paglutuon atong sabuan ato taod magisunan asinansa na asinansa. Asin ba? Kung tangal pag bitsin gamay. Daog na. Gamay la gasto ang ato ang sudan, di ba? Yung ito mangita paglain daghan pang panakot, daghan palami da ang mantika lang ani kay ato kung gamitan og vegetable oil nga kaysunan aron imsog pwede po yung contradict sa yung sakit, di ba? Kaya takuban na to. Okay yan, kayon kay hindi mapagod ang lubot ka lubot ang ilawom sa kuan gulay. Okay. Okay. Kaya nang duha ka isda ko na yung tuglom lang isunan. Ato nang panaon na maluto na. Ato nang pangitaon dili pangitaon. Ugasa na sila. Pero mubaho ang mga indot na ng sabaw ana barang ang sabaw. O pabukalo na pod. Nya. Di, mo na. Kaon na. Ang isunan, di ba? Maraming salamat sa inyong pagtanaw o ganahan mong tanaw ini. Basta kay mao ni akong tigsuwa karon sudan matud pa sa mga tuong kaila nga kini daw kuno nindot sa lawas ang gulay sa natay sakit sa diabetes. Magkago ni sige mao ni ang mantika kung gamit kay mao pay giingon nga vegetable oil good. Parang di ba mo complicate ang atong sakit sa uban nga natay cholesterol sudpod. Okay. Wala. Sudan. Ang tubig, wala ta kailag tubig ani. Amnesia naman tani sige. Okay. Takuban na to no. So na ukban na pod. Bukal na, mao na ni. Higayon ni sa kaon na taron. Kay gutom na. Okay, magisunan. Na atong pangitaon. Itong salmon ang duha ka buok isda, saron dapita kayo na duwe ay sa ulo man ni. Kani ulawas mao ni kani. Okay, kitaan lagi. Mga gigsunan. Ano may duha naman to kabuok ano gani. Watay lain pangitaon pa. Okay, kagulay na pod. Okay, kaon na ta no. Okay, ako ning ilain para sa kumbisita. Bitaw ka kun kauban diri. Yan ang pahat. Kuha gulay ra ako. Patagsan mi ang isda. Pwede ra pod. Duha man mi diri nga mukaw isda. Kani usa kay gulay may kanuna ni. Okay, magisunan daghang salamat sa inyong pagtanaw. Usbon ko. Alam mo subscribe kung mo gusto kay ko ka kubra ning sarap akong YouTube. Daghang magipang daghang requirements wala ma-comply. Sige lang, okay. Nana ko, kaon ako. Awan niyo lahi ng porma na ko ron kay sa una. Tiguang na og ngunot na. Ano ni? Saon man ni? Senior naman ta. Wala ta